Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan. Good morning. Welcome sa dinis ito para kumanuban sa programang Issue sa Mas. Adlaw ka Martes, o ka pizza, 17 na ni bulan sa Onyo 2025. Ikaduhang adlaw sa pagtungha. Daghan paghihapong mga problema. Kulang ang mga requirements sa tunghaan. Problema sa atuang ekonomiya, uban pang problema. Pero matod ni ka Freddy, tawanan mo ang iyong problema. Kamusta? Mga suki na tos kanginan. Ito mga kalumo din ha. Sa mga kaprobinsyahan, karoon nga mga orasa. Mga kasimanwa. Mga kaigsunan na to. Nagapong kami ng hinaot nga na kamus may paglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samta mag-uban na may gala. Gikan hindi mga oras nga to sa oras alas 9 karumuntaga. Alang siyempre sa mga balita, impormasyon, mga katikaran. Ato may gala pag-asawaan, pakabanan. Hindi lamang sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ipila sa tuang mga hisgutan karong buntaga. Pangulong Bongbong Marcos mohimo nag-aktual nga pakisusi sa trabaho sa iyang mga opisyales. Wa na gyud siguro isalig. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang interim release ni kanhi Pangulong Rudy Duterte posibleng mas mapadali tungod sa wala pagsupak sa prosecution. Issue sa masa. Issue sa masa. Mga pro-Duterte senators buot dili paapilon sa impeachment trial ni Vice President Inday Sara Duterte. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Pilipinas maoy nakabaton sa pinakataas nga pagsaka sa kaso sa HIV alang sa Asia Pacific. Issue sa masa. Issue sa masa. Sa langyang kabaybayunan, World War III gikabalak ang mahitabo tungod sa padayong giyera karon sa nasod Israel o nasod Iran. Mga dagkong nasod nga dunay kapasidad sa giyera nagpadayag na sa ilang mga suporta. Issue sa masa. Issue sa masa. Leptospirosis misaka og 62.8% ang kaso. Dinhi sa dakbayan sa Davao nakatala na og 23 nga nangamatay. Ita, ha? Sumod ni mga higala sa mga pag-ulan-ulan. Kanaguban pa, may magalangkop sa tuaga panagkuyog, panaguban din sa programang Issue sa Masa. Paki-like and share lang sa tuang programa. Or pasupot mo sa inyo hanggang mga komentaryo para itong mabasa, mga greetings, mga bayan. Dinhi sa programang Issue sa Masa.
Good morning kang paring Jacob din sa Davao del Norte, no? Sayo pa kay paring Jacob si no tagaan na tog chance nga mabasa ning ilahang mga comment mga igala. Victor Radasa Sinya, si KL Kinsay, good morning. Jovinal Borjos, dirita sa mga prisko nga mga balita daw. Stephen Rodriguez, kinakusgang asawang si Gladys Rodriguez. Wa pa niya na mention ang iyahang katong hinay-hinay niya nga asawa. Ang kinakusgan pa lang ni. Ay kang bata ka, Stephen Rodriguez. Si Joey Moderno Juarez, no? Good morning. Daghan pa rin mga kuan sa maning mo slide maning ato ang kuan na DJ Sweetheart, no? Kining tawag nato og unsa ba ni? Niungot naman hinuon ni. Jot lang. Right. Ato ani mga higala unyang usa-usahon og basa. Padayon ta diri sa tuang panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Ato na mga higalang unahon ang istorya nga susihon ko no sa tuang presidente ang trabaho sa iya ang mga public officials. Mao ni ang iyang gilotang pamahayag sa interview mga higala sa mga media. Wa na gyud siguro salig og nagduda siguro mga kaigsuonan ang presidente nato nga daw gibinuangan lang siya sa iyahang mga sakop. Ma'am Ludivina Tampos Lotraga, good morning din ha. Ayan, onya kisa pa ba ning uban taud-taud, no? Kay muhimo kuno mga kaigsuonan o personal nga pakisusi ang atong presidente or kanang gitawag nila og double checking mga higala. Kay daghan na kuno siyag nahibaw-an nga ang gi-report sa iyaha dili kuno mao ang aktual nga nahitabo. Sa tuwa pa ang report sa iyahang mga opisyalis bloated mga bay. So pailaing term ana bloated, exaggerated, no? Unsa pay lain na adulterated. Adulterated. So muhimo daw siya og pakisusi. Kay sa iyahang tan-aw buragwa na daw magkadimao ang iyahang administrasyon. Naana po ni gawas na irong mga rumors nga wa na daw mag-ayo ang relasyon ni Speaker Martin Romualdez o sa Pangulo mga higala dinha sa Malacañang. Labo-labo na ni. Kay ang gusto gyud ni Martin Romualdez nga mahitabo ang impeachment sa Vice Presidente nga si Inday Sara. Unya ang Malacañang dili gusto nga mapadayon ng impeachment trial kay masamot o kasunog mga kaigsuunan si First Lady tungod sa video adtong white envelope mga higala. Daghan ra ba kaayog abogado ang Vice Presidente, gipagawas na ang mga pangalan sa pagpanguna mga higala ni Attorney Sigfred Fortun, ang Fortun Narvasa Law Office. Maoy mugunit sa kaso mga bay sa Vice Presidente. Now, ang Pangulo, nakapakong na siguro mga higala, nga daw gibinuangan lang siya sa iyahang mga gipang-appoint. Og namahayag nga ang kining ilang trabaho o pag beripikar aning trabaho sa iyahang mga gipang-appoint nga mga public officials dinha sa gobyerno, dili daw ni mahitungod mga higala sa panaghinigalaay, kundili mahitungod daw ni
sa commitment nila nga public service. Mao na yung announcement mga higala sa presidente. So after 3 long years, karon pa nakapakong ang Pangulo nga daw gibudol ra siya sa iyahang mga gipangapoy. Gibudol siya sa iyang gipangapoy. Kay karon raman siya mohimo og personal checking, no? Sa iyahang mga sakop. Di ba? Kadugay na. Kadto pang gitagaan siya istorya nga 5,500 flood control project natapos mga higala atol sa iyahang ikaduhang tuig sa iyang suna. Asa man nanguha og statistics ng sakop ato? Walay verifikasyon. Sa dihang nibaha after 3 days sa iyahang suna, gisukna sa media, Mr. President, nasaan na yung 5,500 flood control project? Binaha tayo. Ang presidente. Binangga kasi ng barko. Binangga. Ikatubag mga higala. Binangga kasi ng barko. Mao na nga siguro karon nakapakong na siya nga ginatagaan siya og report nga walay kamatuoran. Matod pa niya dili ni manggawas ning istorya sa mga tao kung tumo-tumo ra ni. So wa na siya moingon og politically motivated ng mga istorya Nito unaron siya sa istorya og komento sa mga tao nga ang iyang administration walay nahimo sukwahi sa naabot nga mga report nganha sa iyang buhatan gikan sa iyang mga appointed public officials nga daghan kaayo sila og nahimo. Nakapakong na. So, what is next? Kay nanggawas lagi daw ron ang bikil, no? Kay si Tambaluslos gusto gyud mga higala ang impeachment para mahimo gyud siyang presidente, mawala gyud si Inday sa 2028. Unya, kay ang iyang kagustuhan magmugda man mga higalag dakong damage kang First Lady. Kay mapugos man si Vice President Inday Sara o presentar sa impeachment trial, kung madayon yun yung full-blown trial sa impeachment, mapugos man ang Vice Presidente presentar atong ebidensya nga white envelope First Lady. Labot sa pundo. Kay meron na ako diyang pinadalang tao, Vice President Inday Sara. So, ipitron sila. Mauna nga, na mahayag, kung imo sumpayon ang istorya, it might be the reason why ang Pangulo niingon karon sosihon taragod nibe. Unsa gyud ni? Kay burag lain naman og plano si Agaw. Ako ni konsidera ko kang Agaw kaniadto siyang plano nga mahimong Prime Minister nag People's Initiative dako kay gasto. Nisugot ko anang impeachment. Karon ang akong pinanggang asawang si Lisa Aranita, di man niya ikonsidera, musugot raman siyang masunog ang akong pinalanggang asawa, basta matagaan lag katumanan ang iyang uwags politika alang sa 2028. Lain naman ni si Agaw. Murag ingon ana siguro mga kaigsuunan ang sitwasyon sa pagkakaroon. O sa mga Tagalog pa, masalimuot ang sitwasyon. No? Ang luwatang pamahayag sa presidente, kinahanglan maberipikar, madouble check ang mga ginareport nganha sa iyahang opisina nganha sa Malacañang anang iyahang mga gipang-appoint. Ambot lang silag damiyo unsa po'y i-report.
Ambot lang si Tio o unsa po'y ma-report ani. Ha? Nits miyon tanusay. Good morning din ha. No? So na mga kaigsuunan ang nahitabo karon. Di ba? So probably nakahinuglog na ang presidente mga higala. Nausa naman ning ako ang panggobyerno. Wa naman ni magkadima. Okay, ningo naman siya nga dili daw mugawas ning istoryaha sa publiko kung wa day kamaturan. Mo nang iyaha daw mga higalang beripikahon. Oh. Wa pay labot ang istorya sa iyahang utol nga si Manang Aimee nga gigamit lang daw sa mga sakop sa iyahang igsuon ang iyang igsuon, gigamit lang mga higala. Oh. So basig karon nakapakong na mga higala na konsensya or naghinulsol na morning nagluwat og ingon aning pamahayag. Pero ang mga tao di man gihapon mo kumpiyansa mga higala. Ha? Di man gihapon mo kumpiyansa ang mga Pilipino, moingon man nga oy, basig lahi na pud ng round sa budol. Bisan lagi ni ka ng markado ka na ba? No? Bisan pa og tininuod ng imuha, kumo kay markado ka na, lahi na yung tanaw sa mga tao sa imuha. Di ba? Wanay kalainan mga higala sa asawa, kadaghanan na sakpi sa bana, ha? Nga nakigkulo kadiding ngadto sa ubang bathala. Kahuman, moingon lang gihapon nga, ha? Nga nuwa man kay salig nako. Ingon po ba na kanang naong nimo? Masaligan pa ba di ay na? Ha? Nga 5 na kalaki ang imong gikonsumo bisag kita na. Ano ba? So, dili basta-basta mga higala nga ihatag lang sa mga Pilipino ang pagsalig dayon nunot aning mga kasinatian sa mga Pilipino nga grabe ang gihimo sa present administration. Mao na tinuod din ha ng istorya. So, atong tan-awon, ato mga higalang monitoron. Kung tinud anay ba ni? Sa mga Bisaya pa, tiunay ba ni? Ang giluwatang pamahayag sa atong presidente. Basin dahil nagbagong buhay na ang presidente. Tinud anay ning iyahang istorya. O niya, after ani, moingon na siya nga magpa-hair follicle drug testing nako. Wala de. Astang mga toko, astang mga butiki, moapil mga higalag palakpak. Daghang mga butiki og toko, mga tagak anak mga higalang panahuna. So, unsa ba gyud ni? Nahigmata na ang atong pangulo nga gigamit-gamit lang siya ni Agaw tungod sa grabe ug tumang uwags politika ni Agaw. Ikan pa sa isyu mga higala sa People's Initiative pertinang dakua gastos gobyerno. Nahimong less priority ang ubang mga proyekto nga dapat maoy priority nga gastuhan mga higala tungod kay ang kwarta. Gigamit ni Tambaloslos sa People's Initiative. Gipang-download ngadto sa mga congressman. Ang mga congressman nag-download ngadto sa mga barangay. Aron ang mga barangay maningkamot nga mapirmahan sa mga constituents, sa mga tao, sa mga Pilipino ang kadto mga higalang porma sa People's Initiative. Pero wa man gyud magsilbi. So nakawang mga kaigsunan ang dakong pundo nga gigamit aning mga panuhak sa People's Initiative. Kay wa man magsilbi nang harbat na pugpundo ang Tambaloslos. Impeachment na pod, gipang bayran mga higala ang mga congressman aron mo pirma sa impeachment complaint o aron nga masangat ngadto sa Senado.
Ang ubang mga congressman, wala gani nakabasa mga higala sa impeachment complaint, ni pirma lang kay 150 million. Ha? Ni pirma lang, wa pa makabasa kung unsay unod sa impeachment complaint. Oh, ni pirma lang na yun tungod kay 150 million nga malabo. Garay. Oh. Ang uban, nakabasa, pero wapod makasabot mga higala. Basta ni pirma lang. Unya, ang requirements sa badiayan ha, basahon o sabton ni mo na. Kaya siyempre, representante ka sa mga tao. Labi na din ha, sa imuhang distrito, nagbuto sa imuha, imo nang masabtan kung unsa na kay ikaw ang gigamit nga tingog sa mga tao. At taon-taon, ato ni balikan. Humana mapipilat ka mga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Martes, June 17, 2025. At patuloy pa rin nating minomonitor yung isang low pressure area na huli nating namataan malapit sa katubigan ng Corcuera sa lalawigan ng Romblon. At sa ngayon nga, malit naman yung tsansa na ito ay maging bagyo. At pero makikita natin, may makaulapan pa rin ito na magdadala ng maulap na kalangitan, na may mga mahihinang mga pag-ulan, na may kasamang pagkid at pagkulog sa malaking bahagi ng Mimaropa, Calabarzon, gayon din sa Bicol Region, ilang bahagi ng Central Luzon, lalo na inaasahan natin posibleng medyo kumilos ito pakanluran, hilagang kanluran kung hindi ito malulusaw ngayong umaga. So posible pa rin ang maulap na kalangitan sa bahagi ng Bataan, Zambales, Pampanga, Bulacan at maging dito sa Metro Manila, inaasahan pa rin natin malaking tsansa ng mga pag-ulan bandang tanghali hanggang hapon hanggang sa gabi. Samantala, meron pa rin tayong easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko at ito ang magdadala ng mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi naman ng Aurora, Quirino at Isabela. Makikita naman natin yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ ay nasa offshore, sa may karagatan lamang at hindi nakakaapekto, direct na nakakaapekto. Nitong mga nakarang araw, nagdala ito ng mga pag-ulan sa Mindanao, pero ngayon, ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ay makararanas naman ng mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkilat pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms. Easterlies yung nakakaapekto, partikular na sa may silangang bahagi ng ating bansa. At makikita po natin dito sa ating satellite images yung ating low pressure area, kulay green yung ating marka po dito. Ang ibig sabihin ng green ay unlikely or maliit yung tsansa or inaasahan natin na ito ay posibleng malusaw. Kapag may minomonitor tayong low pressure area, nagbibigay po tayo ng update every 6 hours at ina-upload natin to sa ating Facebook account. At makikita po ninyo itong ating legend, either green, yellow, orange, or red. Dito po natin makikita kung magiging bagyo ba ito in the next 12 to 24 hours hanggang 70 hanggang sa mga susunod po ng mga oras. So patuloy po nating magbibigay ng update after 6 hours po kung anong mangyayari dito sa low pressure area na ating minomonitor. So lagi tayong mag-update sa ating Facebook account at iba pang mga social media platforms kasama yung ating website. At dito nga, sa may bahagi ng Luzon, inaasahan natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, partikular na nga sa may bahagi ng Mimaropa, kasama yung Calabarzon, Bicol Region, gayon din sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi po or ilang bahagi ng Central Luzon, lalong-lalo na sa Bataan, Zambales, Pampanga at Bulacan. Ito ay dulot nga ng low pressure area na sa nakikita natin ngayon ay malit pa rin chance ang maging bagyo. May easterlies din na siyang nakakaapekto sa may bahagi naman ng Isabela, Quirino at Aurora. Ito ang magdadala ng maulap na kalangitan sa may silangang bahagi ng Luzon. Ay ibang bahagi ng Luzon, kasama na dyan yung Cordillera, Ilocos Region at nalabing bahagi ng Cagayan Valley, ay makararanas ng mas maliwalas sa panahon, pero posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. So medyo mainit at tanghali pa rin ang mararanasan sa may Northern Luzon. Agwat nga na temperatura sa Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Tuguegarao hanggang 27 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 18 to 25 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, sa bahagi ng Bicol, 25 to 31 degrees Celsius.
Dito naman sa Palawan, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa may northern part ng Palawan dahil nga kumikilos pa hilaga at hilagang kanluran yung low pressure area. Ang agwat ng temperatura sa Calayan Islands 27 to 31 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 26 to 31 degrees Celsius. Ang nalabing bahagi naman ng Kabisayaan makararanas sa mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ng temperatura sa Iloilo 26 to 31 degrees Celsius. Din naman sa Cebu sa 25 to 32 degrees Celsius, sa Tacloban hanggang 31 degrees Celsius. At dahil hindi naman masyadong nakakaapekto ang ITCZ, inaasahan natin ang mas maliwalas sa panahon dito sa may bahagi ng Mindanao. Pero posible pa rin yung mga thunderstorms, lalo na sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Zamboanga 25 to 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 32 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala naman po tayong nakataas na gale warning, kaya makikita natin banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan, ligtas sa pumalawat yung mga sakyang pandagat at malilit na mga bangka sa mga baybay ng ating bansa. Iba yung pag-iingat kapag meron pong mga thunderstorms na kung minsan nagpapalakas ng alon ng karagatan. Samantala naman, ang araw natin sikat ganap na 5:27 a.m. mamayang umaga at ito ay lulubog 6:27 ng gabi. At meron patuloy po namin kayong inaanyayahan na sundan pa tayo sa iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph. Ngayon po na may minomonitor tayo na low pressure area, bagamat sabi ko nga po kanina, malit yung chance na ito ay maging bagyo, patuloy tayong magbibigay update dito sa LPA at sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms kung saan nilalabas ating mga latest updates. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maganda po tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed day sa inyong lahat. Alright, balita may gala. Dili sa ito kapanagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na tayo 15 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Ang sidok man ta. Mutubo pa siguro tan di sweetheart, ha? Namay sidok or acid lang yun siguro ni, ha? Kainom naman tag duha ka basong tubig pero sidok man gyapon, grabe sigurong acid, no? Pero kani mga higala, kamo mga ginikanan din ha. Grabe ron ang pagsaka sa kaso sa leptospirosis. Anya school days. Na mga bata nga mahilig mag dula-dula og kining gitawag natog ulan, tubig ulan. Labi na din sa kining mga public schools, no? Kita tong una hilig kay tana. So, i-remind na inyo ang mga anak nga dili magpa-expose, no? Pag-ayo sa kining tubig aning ulan, labi na kining na mga baha-baha. Kay usually matod pa sa mga eksperto, dinha makuha ang kining kagaw nga leptospirosis, no? Unya delikado kay ni, kay mo diretso ni ngadto sa mga internal organs, ngadto sa tuang mga utok, ha? So sa record mga higala dinhi sa Davao City, murag naa nay namatay 23. Na ay kaso nga 70 ka buok. Onya ang gisaka naa sa 62.8%. Kung mahinumduman, natong 2009, grabe ang kaso sa leptospirosis dito sa kauluhan. Niabot mga galag 471, 51 ang namatay mga higala. So mao ni dapat ato ang kini nga huna-unaon, no? Sa mga ginikanan, labi na doon na may estudyante din na sa public school, sa private manggod, dali kayo ma-control sa kining administrasyon ang mga bata, ang ilang mga activity. Pero sa public, labi na mo pauli, maligo og no? Maligo mga higala ng tubig ulan, kanang mga kanal-kanal, magdula-dula diha mga higala. So, mo na ibantayanan kayo kay lisod ni mga higala ning leptospirosis kung mao ni
makasulod sa tuang lawas. Gikan daw ni sa hugaw sa kini nga ilaga, no? So I hope ma-address ni nga or maka-adapta og mga preventive measures labi na nga sa tuang mga kabataan. Taud-taud ato aning hisgutan ning may tungod aning mga senador nga gusto pa inhibiton mga higala sa trial sa impeachment complaint ni Inday Sara Duterte. Humana mapipila ka mga pahinumdum. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may gala. Dinis ito para kuyog sa 90.7 Love Radio. Sa gapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. By the way, good morning sa tuang mga nagsubay din sa programang Issue sa Masa. No? Labi na din sa tuang Facebook page. Sila Ma'am Elsa Kyutso, good morning din ha. Jaime Balneg. Sa Jensan, Kuya Jun Cordoba, maayong buntag. Lloyd Sako Kibo. And kisa pa ba ning uban din no, natay mga kining viewers from Cagayan de Oro. Sige lang, unyang taod-taod. Natuan ni mga higalang usa-usahon. Yun na pa. Di ay nindot nga issue karon. Nga ang atoa mga higala kunong mga senador. Sa muka po ning sidok ato ang mga senador buot mga higala nga pa-inhibiton gikan sa impeachment trial sa vice presidente. So, unsay implikasyon niya ni mga higala? Pwede ba ni siya? Kay ang rason nagpadayag na kuno sa ilang kabayas ang mga senador, mga higala. So, dapat dili man kuno bias ang mga senador. Kay sila kuno ang huwis. Mo na ang rason nga pa-inhibiton sila. No? Kay bias na kuno silang daan, wala pa magsugod ang trial. Pwede ba na siya? How about kato mga anti-Sara nga mga senador? Dili ba to sila bias? Now, una-una to mga higala. Dinhi sa issue nga pwede ba ni siya mahitabo? Viable ba ni siya nga hirit aning mga pro-impeachment group? Unang-una, ang impeachment mga higala, mandato sa Batakang Balaod. O ang mga senator juror nga mag-convene for that purpose, constitutionally mandated. Di ba? O ang ilaha mga higalang pagka-senador juror, kanang mamahimong huwis, they are legally duty bound. Sabot na sabot. Gustoon man nila o dili, they have to decide. Mao ni diferensya sa ordinaryong huwis. Kay ang ordinaryong huwis, pwede nimo ipa-inhibit
Oh? Inhibit judge. Kay ang akusado judge, imo nang kaila. Kay kanang akusado nga gi-charge og rape karon, maunay tighatag nimo og wow legs nga chika babes every time musulod ka sa nightclub. Meaning, close mo na judge. Karon ay mo nang akusado aning kasong rape. Inhibit ka. Kay tainted with doubt na ang imuhang desisyon. Ingon ana mga idol. But that is not true in the impeachment court. Why? Or impeachment case. Tungod kay ang impeachment mga higala is a political process. Numbers ang nakdula dinhi. Kinsay uyon, kinsay dili uyon nga ma-impeach ang usa ka public official. Dili ni mga higala based on the merits or kining gitawag nato mga higalag ebidensya, no? Kay na may kining quantum of evidence required pag mag-ingon ta og kaso dinha sa ordinary court. Dinhi, it is a political process nga nag-observe aning judicial process po. Di ba? Pagpresentar og mga ebidensya, una ang prosecution, sunod ang depensa, na ay mga rebuttal, question and answer, then render judgment. So therefore, political o judicial process ang impeachment. Political, tungod kay makumbikto ka based sa number nga muboto. And they will explain nganong niboto sila. Sa korte, dili man na ma-explain ang korte mga igala nganong gikumbikto niya sa iyang kaugalingong panlantaw. Ang iistorya sa korte, nganong nakumbikto siya base sa mga ebidensya o balaod. Mo na istorya. Pero ang impeachment, ilang istorya nganong pabor sila sa ma-impeach or nganong dili sila pabor. Di ba? Mao ganin ang ginaingon nga ang impeachment trial sui generis, one of its kind. Political process at the same time judicial process because ang presentation sa mga ebidensya mura og korte. Pero ang pagpakanaog og desisyon dili sama sa korte mga kaigsuonan. Karon, pila ba'y kinahanglang boto para makumbikto ang vice presidente? Ningon sila, 2/3, subay sumalaod. Ang 2/3, 16 out of 24 senators. So, unang pangutana, kung majority of these senators have already made a statement that favors on the side of the accused, the vice president. Let us say 10 or 12 senators. Wa pa magsugod ang impeachment, nagpadayag na sila sa ilaha mga higalang pag-uyon. Nga madismiss ang impeachment complaint batok sa vice presidente. What will happen to the impeachment complaint? Sigurado man ta nga dili na siya makaabot og 2/3. Kaya ang gikinahanglan lang for the acquittal is only 9 vote from the senator jurors. Acquitted na si Inday. Karon, di ay napulo kabuok nagsulti nga dapat si Inday yun ma-acquit kay mo ni mauna. Sige sila pangita og hustisya anang 125 million pero ang 4.6 million og uban pang sapida sa gobyerno, wala man mga higala makitig hustisya.
Sobra pa sa injustice ang nahitabo. Oh, diri mi gyud kang inday, wa pa magsugod ang impeachment. So what will happen to the impeachment complaint? Or impeachment trial, impending impeachment trial? O sa may tabuan na? Ha? So muna siguro na ilahang ginaingon mga higala. Ha? Nga if we will let these senators to inhibit, dili lang ni mga higala pagsupak kung unsa ang natagik dinha sa atong batakang balaod. Dili lang ni usa ka lakang mga higala nga nagpugong sa duty sa mga senador nga mamahimong Senator Joros. Apan, ang pag-inhibit aning mga senador is tantamount to acquittal of the Vice President. Oh, nganong moingon man ka John nga daw acquittal na kung imong pa-inhibito ng mga senador nga nagpalanog na sa ilahang suporta ngadto sa Vice Presidente karon pa lang wa pa magsugod ang impeachment. Because the legal requirements for the conviction of the Vice President or any impeachable officers can no longer be meted mga higala. Dili na nato na makuha ng 2/3 votes from the senators or senator jurors for the conviction of the Vice President. Tawara gud unsa kahungog mga higala maghuna-huna. Just for the sake of propaganda, just for the sake of their poor argument, painhibiton na nimo. So, okay mo na painhibiton, kisaroy mo, husga ana. Dili na nato makabot ang legal requirements nga 2/3 for the conviction of the Vice President. So, klaro na kayo nga ang ato ang Vice Presidente ma-acquit. Di ba? Pilago na kabuok ron din ha nga medyo pabor kang Inday Sara. Kung wako masayo, pinakagamay, 12. Oh, di ba? Sige daw ba, hapa daw. Bato, Bongo, Padilla, Marculita, ang duha ka Villa Brothers, ang Cayetanos mga kaigsunan, 8 na. Ang duha nga magsuon, magha-brother Estrada o Gersito, 10 na. Napa si Villanueva, napa si Subiri. Oh, so, kanitanan, imuhanin pa inhibito ni. Pila na limabilin nga senador. So, dili na maabot, inherently impossible to reach the 2/3 votes mga kaigsuunan for the conviction of the Vice President. Sa laktod, mahimo na mga higalang acquitted. Wapay trial mga kaigsuunan, acquitted na ang Vice Presidente. Ha? Okay naman po na. No? Kaya matod pa mga higala sa mga supporters sa Vice Presidente. Wa man gihapon ay klaro na nga impeachment. Gisaka raman na diretso tungod sa 150 million nga pirma sa mga congressman. Wala gaya na sila basa-basa. Kung nakabasa man, wala man gaya na sila makasabot. Ha? Ikaduha, ang impeachment ko nun ni Sara nga nagsumikad sa 125 million nga confidential fund, hustisya kuno daw ng impeachment. Pero ang 4.6 billion mga higala sa presidente o uban pang mga opisina diya nga billion ang confidential fund, walay hustisya man. Ha? Nga gisinggit sila. So, maunay nakabahog tik-tik ron din, ha? Usao na nato. Pagpasabot ang katawhang Pilipino nga kaning kasamtangang administrasyon fair and square. Be? Walay mga konkretong proyekto nga gihimo mga higala. Nagsige gasto aning mga political demolition against sa mga Duterte.
Mao ba ni ang gobyerno nga ato ang gipangandoy? Di ba nga atong gipangandoy nga gobyerno nga magserbisyo sa mga Pilipino? Maghatag og mga konkreto, mga higalang proyekto nga mapahimuslan sa mga Pilipino sa kasamtangan o sa umaabot nga henerasyon. Pero walay mga proyekto mga higalang himo na hurot ang kwartas panudlanan nga walay agi mga higala. Unya, ilaha lang hatagag report ang presidente ilabi na panahon sa suna nga Mr. President, ito yung mga accomplishment ng aking department. Napo isa po din hapong kamprag. Mr. President, ito din yun ang akin. Oh, basahon na is presidente only to find out nga puro radi ay mga higala virtual. So, puro virtual. Ha? Puro rataan ni naas computer. Ha? Mura-mura ra pud na mga higalag imagination. Oh, puro ra virtual. Mula karon, atong isumpay sa istorya nga ang presidente mohimo nagpersonal nga pakisusi aning mga gireport sa iyahang mga kabinete o mga appointed public officials kung tinuod ba o dili kay nakapakong na nga ang mga report di ay walay kamatuoran kay hangtod karon ang mga Pilipino nagbagulbol kay ang iyang administrasyon wa pagihapoy agi sobra tunga nas termino wa pagihapoy nakit-an mga higa. Tubot pasabot ang ato presidente gisod na sa bulsa pero ang pangutana sa mga Pilipino ngano masud man pug ka Mr. President sa bulsa nila? Ha? Oh. Parehani ni Cho. Ha? Nilagdamiyo. O mga kabinete ni naani mga funding sa mga higala. Kinsa pa nang ubang mga kabinete din ha. Ha? O pa-reporto ni mo perting kuyawa. Pero kung imong basahon, analyson ang komentaryo sa mga ordinaryong Pilipino, ayaw na lang ng mga vloggers. Okay, kuha na. Ginamonetize ng ilang mga vlog. Ha? Kanina lang mga komentos sa mga ordinaryong Pilipino. Kung paminawon sa presidente mga higala na ay bugat nga rason nga kinahanglan iyahang ayuson ang iyahang administrasyon. Diba? Tulo ka tuig nakakapin din ha sa Malacanang. Wa gyud ka makapakong nagisod ka lang sa bulsa sa imuhang agaw tungod sa iyahang uwags politika. Karon pa ka nahuwasan. Pero ang mga Pilipino di man gyapon mo tuo mga higala nga nahuwasan na sa pagkakaroon ang ato ang pangulo. Dili mo tuo. Unless kung ang ato ako ng pangulo mga higala magpa-hair follicle drug test at tubangan sa publiko. Sao taman ang di mangyod. Di mangyod mga higala. Mura rapudnig mga handler sa kanang kuan? Sabong ba? Mag-alanganin og fight din ha sa matina kay mahadlok og iparandom drug testing ang musulod. Mangita gyud laing sabungan mga higala maglikay-likay din ha sa matina. Kay mahadlok og kalitag random drug testing kay baw ka kanang management din ha sa matina. Di man gyud gustuhan ng mga binuang god. Iyaha ganing mga sakop tanan din na hurot og kwan. Hibaw-an gyud. Kinsa. Mo na mangita ng ubang mga handler og fights nga muli kay gyud din ha sa matina. Basin unya og kalitan nagsulo din na tangkahan na din ang gate. Why gawas ha? Tanang kakao sudlon kuha ag ihi na diya mga handler. Patay. Mga gaper kuha ag ihi. Delikado kayo na. Ma'am Rebecca Casimiro, good morning. Oy, Gao Joel Amaba Badilla, good morning. Ma'am Elsa Cutio, si Roel Resentes, mayong buntag din ha. Sir Jaime Balnig, salamat sa padayong paminaw din sa programang Isyu sa Masa. Sumaunay kamatuuran mga higala. Kano sa magsuna na po ang Pangulo, unsa na po istorya ni. Hindi naman mo tuo ang mga Pilipino tungod kay ang mga istorya, mga higala, murag puro rang virtual. Nauso naman din na rong virtual. Ha? Nauso na rong virtual ba? Nga puro ra mga higala, imagination. Na ay kumpanya daw siya. Unsa na imong kumpanya? Kanang kuan, kumpanya sa online virtual. Kumpanya virtual.
Di ba? Muna, ang sa presidente karon, ang iyang mga project pod, kana puro mga imagination, puro na virtual. Why ka matuoran mga kaigsoon? Saon man na nimo. Di, ang mga Pilipino, tungod kay nauso pod mga higala ning social media, magpahungaw gyud na kay wa man lo lain pahungawanan mga higala karong panahon na. Social media ramang gyud. Ha? Gawas lang sa ako ang kumpare kay naa siya pahungawanan nga lain. Garay. Unsa ka nang iyahang pahungawanan lain? No? May na lang na kay nakapahungaw. Di ako isa pod ka kuan, sakop mga higala. Bisag unsaon nimo og heater, wa gyud. Di gyud mga higala motosik. Bisag unsa og heater, di gyud motosik mga higala, abot na unsa ni. Sige siguro ni kaon siguro og nangka. Alright, taon. Ato ning balikan salsalon taning isyuhan ni mga higala human lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik tayo gala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check inyo orasan. Doon na 41 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Daghang pa rin mga ginikanan di ay. Ang nagakuyog sila nga mga anak. No? Labi na mga bata, mga naa sa elementarya, mga higala. No? Mo pa'y pagsugod og tungha na manggoy uban, mabalhibuan nga mga bata. Kinahanglan gyud nga ubanan pas maginikanan kay muhilak kung biyaan mga higala dinasod sa kining tunghaan. Ma'am Rebecca Casimiro, good morning din na ma'am. Si Ma'am Rosalyn Lagundi. Ayan, may buntag ninyo din na. Now, balikan lang na to gamay ning istorya may tungod aning inhibition na panawagan. Aning mga pro-impeachment. Now, ato ang mga higalang irritated because ang ato ang mismong huna-huna, ang ato simple maghuna-huna ta mga higala. O si may tabuan ng impeachment kung pa-inhibito na nimo ng atuan din hang mga senator jurors. Di ba? Atuan ang pulihan din ha og mga kwan? Pulihan nato na din ha og mga congressman nga mo'y mahimong juror mga higala ng impeachment? Dili man na pwede. Mao ganin ang ingon ta nga, this is a political process. Pag may ingon tag political process because we have the right to choose na natay mga choices. Mamahimog itang bias mga higala. Ang importante lang din ha, nga ma-justify nila ang ilaha mga higalang boto pag-abot sa panahon. Di ba? Before sila mga higala mag-render sa ilahang desisyon, ilan nang basahon ang basis kung ngano nga niboto sila nga ma-impeach si VP Sara, ngano niboto sila nga dili ma-impeach si Inday Sara. Naa sila mga higalay basahon nga basihan pursuant to the evidences presented and arguments mga higala during the full-blown trial. Kinahanglan na sila basahon nga mamahimong kapasikaran sa ilaha mga higalang buto.
ilahang i-explain, kumbaga, ang ilahang boto, nganong gusto mi nga ma-impeach si Inday. Unsay nakita namo during sa trial. Unsay mga ebidensya nga nakapakumbinsi sa mua nganong kinahanglan mi moboto pabor sa impeachment or dili pabor sa impeachment. Muna importante ra mga higala din na sa mga senador. And that's why ang mga senador mga bay, dili gyud na pwede na to inhibiton. Painhibiton na nato, dili na intact ang 24 senators nga mao mga higalay in charge, mao mga higalay constitutionally mandated nga mag-hear and decide. Mag-hear and decide. Muna trabaho sa mga senator jurors to hear and decide the impeachment complaint. Unang-una, if you will inhibit this even one or two senators, imo na siya mga higalang gideprive sa iyahang constitutional legal duty or political duty mga higala. Because part na sa iyahang political duty. Di ba? Incidental sa iyahang pagka-senators. While it is true nga dili na siya mga bay maogoy fundamental duty sa mga senador, pero apil gyapon na siya incidental sa ilahang pagka-senador. So kung atuan na silang ipa-inhibit, kinsa pa may mo hear and decide, di ba? Kaya mo man ay duty sa mga senador, hear and decide impeachment cases. Kinsa pa man rin mo unya, dili na nato sa makausap pa makuha ang legal requirements nga 2/3 sa kining boto. O siya may tabo sa impeachment. Di ba? Dili acquittal because they cannot decide for the acquittal. Ang may tabo is dismissal because there is no longer in number to decide the case. And the legal requirements of votes, mga bahay, is inherently impossible to achieve because nag-inhibit na mga higala ang mga senator jurors. Tapos na ang boxing. And that will give favor ngadto mga kaigsunan kang vice-presidente. O tanawar ako na, unay na pod mo sa inyong tari. Di ba? Nausa naman yung administrasyon na ni nga sige himog lakang nga kanunay maunay stari. Ang kanang PI nga ilang giduso kaniadto, di ba naunay sila sa ilang tari. Kay ni gawas, ang una-una sa mga tao, di na mo gusto manghawa di as pwesto. Munang usabon ninyong Batangang Balaod through People's Initiative. Naunay sila sa ilang tari. Karon, ila mga igalang gidalas Tatay Digong ato sa dahig the Netherlands hoping that he can no longer influence the political structure, the political activity in the Philippines. Unsay nahitabo? Di ba? Misinta ang mga Pilipino. Nagpakita ang mga Pilipino, even those who are living abroad, mga higala, nagpakita silang dakong pagsuporta kang Tatay Digong. Naunay na po sila sa ilahang tari, ilahang himo. Gigastuwag dako kayong sapi, gipambayra ni pipila ka mga public officials, mga higala, aron lang balion, tuison ang balaod. Aron lang madalas Tatay Digong to sa dahig the Netherlands. Karon impeachment na po. Mga panawagan nga mag-unay ra gihapon sa tari. Maunay mga diskarte nga nasubraan ang pamulitika mga higala. Wala na mahuna-huna kung unsay ikaayo para sa ilaang mga pangandoy. Tungod kay grabe ang uwags politika aning mga panuha. Di ba? Ma'am Rebecca Casimiro o Ma'am Rosalyn Lagundi, Good morning ninyo din ma'am. Maoni, dili maayong tilimadon. Now, unyang taod-taod, no? Unsay may tabo kung maakwit ni si Inday Sara? Kay kasagaran na baron sa mga politiko, bago pa nauman ang midterm elections, nangandam na po na sila para sa 2028. So, ang ilahang future mga higala sa ilahang political career, dili man po na nila pwede nga igambo lang. Kung gusto sila mangwarta sa pagkakaron, ilahapon nang gina-consider mga higala ang 2028 elections. And remember, ang 2028 elections mga kaigsunan, mo nagiingon nila, once nga dili na ninyo matarog ang vice presidente, that will
give her more popularity and trust. That will give her more popularity and trust. At kayo dyan, mga naghimo din ha o way klarong akusasyon, humanda kayo. Kay lahi nag-utok ang Vice Presidente mga higala. Mao nay gipanindugan rog balhibo aning uban nga mga politiko. Taud, balik ta manlaman pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Now, balik ta mga higala, din sa to aga panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Sa 90.7 Love Radio, siya po yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Doon na 42 minutos sa Ligalabay, humanang alas 7 sa buntag. Now, isumpay taning istorya aning impeachment nga nagkawa na'y klaro mga higala. Hasta ang mga panawagan nining pro-impeachment nagkawa na'y klaro. So, ang ilaharong mga manok din ha sa Senado, naglibog na pudron. Usa ba ato ang himuon ani ipadayon ni impeachment o dili? Kung atong ipadayon, pabor man ni kang Martin Romualdez nga nay ambisyon mahimong presidente. Pero dili ni pabor ngadto kang Lisa Marcos kay mabulat latong white envelope nga giingon sa vice presidente, nga nangayo didtog talay daw ang first lady mga higala. Mabulgar tong bidyuha to. Di ba? Na siya ang usa sa mga beneficiary sa confidential fund sa vice presidente. Maunay story. So, ang mga iro ron din ha nga mga senador, iro mga higala ni Tambaloslos naglibog na ron panahon na. Basta si Chis Escudero ang Senate President, dili niya amo si Tambaloslos, ang iyahang amo si First Lady, kay mao man iyahang gitagay-tagayan gud mga higala. Di ba? Wa man ta makakita nga nitagay na si Chis Escudero ngadto kang Martin Romualdez, anang nay mga party-party. Ang atong nakitaan ang gitagayan ni Chis Escudero si First Lady. Mao na ang giduso nga interes ni Chis Escudero karon din ha nga medyo tan-awo nimo deceptive kay kiling kunuhay ngadto sa Vice Presidente, pero siya mismo namayag nga wa gyud siya amor sa Vice Presidente nga si Inday Sara. So ato na lang nabasa nga kanang pagkiling karon ni Chis Escudero nga tan-aw na to pabor kang Inday Sara, dili na tinuod. Ang tinuod diha, dili siya gusto nga may tabo ang full-blown trial sa impeachment tungod kay iyang giprotektahan ang iyang amo nga si First Lady nga masunog mga higala kung naay mahitabong full-blown trial. Mao na din nga interest. Now, tungod kay wa nay klaro ning impeachment, daghan na kaayog isyu nga wa na gid siya klaro. Uwisag tanaw nimo ang number of senators, wa nagiklaro mga higala. Unsa pa kaha kung makabalik na si Tatay Digong mag-grant mga higala ang interim release. Now, isgutan ta ni interim release. Unsa ning interim release? Sa ato nang na-mention nato ng labay nato mga higala episode, temporary liberty. Temporary nga pwede mahimo ng permanent mga kaigsunan. Aba! Usa na dyan? Nga temporary naman na, wa pa man na siya mabasahi gani sa iyahang sakdal o sa iyahang kaso. Kay karon pang Setyembre 23 ang kini mga igalang burag arraignment niya dito sa ICC, International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Unya, muingon naman ka June Bersamin nga interim release pero pwede na mahimong permanent. Now, nasulti na nato mga higala nga interim
pero posibleng mahimong permanent. Tungod sa mga musunod mga higala nga mga rason or sequence of event. Ingon ani. Temporary or interim release. Posible na gyud siya nga mahitabo tungod kay ang prosecution nga supposedly maoy mo object mga higala. Maoy mo babag, wala na mo babag ang prosecution. So wala na isagabal. Now, the ICC judges may rule based on the petition. O sa mga petition for interim release. Kaya ang istorya sa prosecution for as long as all the legal requirements for the interim release are present, wala sila imon. And all the requirements may galanaan naman. No indication of flight, old age. The accused will appear anytime kung tawagon siya sa kining ICC. So, these are basic requirements mga higala nga gikinahanglan lang alang sa interim release. Now, part sa interim release, dili pwede nga idiretso na siya og release ngadto sa iyahang defense counsel. Kay requirements kuno sa ICC nga dapat na ay host country or government mga higala nga maoy mahimong recipient sa interim release ni Tatay Digong nga kinahanglan membro pod sa Rome Statute. Naanay daghan kay nag-volunteer nga mga nasod nga gusto mahimong host country mga higala alang sa interim release ni Tatay Digong. Pero kanang giingon natong words nga host country, it doesn't mean nga si Tatay Digong dito lang siya i-transfer. Ang bot pasabot din sa host country, mudawat lang sa iyaha. But it doesn't mean nga after madawat siya, dito na lang na siya permanente mga higala o di na siya muuli diri sa Pilipinas. Mudawat sa iyaha para i-turn over siya din mga higala sa Pilipinas. Mao na ibot pasabot. So makauli na si Tatay Digong diri sa Davao kung diin siya elected sa bag-o lang nga pinili ay as City Mayor sa Davao City. Now, with this interim release, nag-mention ka kaganiha dyan nga mamahimong permanent. Yes, posibleng mahimong permanent. Why? Because of the recent development mga higala sa US, aning gira sa Iran, Iraq, o kani mga higala karong giingon nato nga nasuko ang US sa ICC, nagpatuman o freeze sa kining assets aning mga judges o officers sa International Criminal Court, nag-issue mga higala o travel ban. Unsay implication niini? Kung ang ilahang mga asset gi-freeze na mga higala, di ba mahimo silang inutil? That will lead to unsa may tabuan na pagkabungkag sa ICC. Kung mahimo nang inutil, sige, for purposes of discussion, dili mabungkag ang ICC because this is a creation mga higala of numerous countries that becomes a signatory mga kaigsunan sa Rome Statute. Daghan pa sila. Daghan pa ang wa mo withdraw mga kaigsunan. So meaning napagyapoy ICC. But because of the kini mga higalang travel ban o pag-freeze sa ilahang asset ni US President Donald Trump after the issuance mga kaigsunan sa warrant of arrest sa Prime Minister o sa Defense Minister sa Israel, what will happen to these officers and officials mga kaigsunan sa International Criminal Court? Official gapon sila dyan. Yes, pero mamahimo silang inutil. Dili na sila mga higala maka-function, normal nga function mga kaigsunan sa ilang trabaho
tungod aning imposition nga gihimo sa Estados Unidos. So the possibility nga dili na sila makakandak og mga hearings, trials because of lack of resources kay gipang freeze karon sa US mga higala. That will extend the trial or arraignment mga kaigsuunan, presentation of sa bala article may tawag ana nila nga sa International Criminal Court. While si Tatay Digong under sa interim release. And worst, if ultimately matunaw ng ICC, okay sa pa may mobista kang Tatay Digong. Wala na. So, mao na nakita nato mga higala because of the recent development aning ICC nga pang-sanction mga kaigsuunan karon sa Estados Unidos. Ikaw karon, organisasyon ka, imong mga opisyal di na maka-withdraw og sapi, magamit nila. Kwarta ko na. Di ba bisag kung saan may gala, mabitaw nang naabot sila ang anak ka prestihiyoso nga gusto na nila may gala i-claim ang global justice. Nga bisag nila membro pwede bitbiton, dalon dito, bistahon sila because of money. Money cannot buy everything, but it can make a lot of difference. Daghang mahimo mga higala ang kwarta. Bisan gikasilagan ka sa imuhang mga ugangan, pero tungod kay naa kay kwarta, matun-an ra gihapon nila nga higugmaon ka tungod sa kwarta. Di ba? Dako kay mahimo ng kwarta oy. So, mao na tabo. Na ay kwarta mga higala kay ang mga membro na ay mga obligasyon, na apoy mga nasod nga maghatag, mga kaigsuunan, magdunit, labi na katong mga kwartahan nga mga nasod. Butang din na sa ICC, pero gi-freeze na ron. Maka-function pa ba og normal? Basi magsige na lang postpone. Tungod aning gihimo nga imposition mga higala sa US. So kung magsige na lang postpone ng mga kalihukan din na sa ICC, and ultimately, ma-discourage na po mga higala, especially ang mga allies sa US nga magpamembro, mang-withdraw na po, mawala na ang ICC madugay. Ang International Criminal Court. So, ang temporary interim release ni Tatay Digong mahimo ng permanent mga kaigsunan. Muna akong buot ipasabot. So, because of the ramification sa status, financial, and activity, because na travel ban activity, financial status, because of the freeze sa ilaha, mga asset, mga kaigsunan, because of these ramifications, pwede mga higala na siya mahitabo. So that is to the advantage mga kaigsunan sa kaso ni Tatay Digong. Naingon ng uban nga, adi man gihapon na makauli si Digong kay dito raman na siya sa kanang host country. That will defeat the purpose. Gusto ka nga, ang akusado gusto nga makagawas. Tungod kay gusto siya makuyog niya ang iyahang pamilya. Gusto siya muuli sa iyahang yutang na tawhan. Di ba? Unya karon, dito ra gyapon nimo siya ibutang, matod pa ni Attorney Butuyan mga higala, amot unsa poy utok aning Attorney Butuyan nga dapat daw dito ra daw duol ra daw sa the Netherlands daw dapat ang host country para dito ra daw ibalhin si Digong. That will defeat the purpose. Di ba? Ang purpose mga higala para masalamuhan niya balik yung pamilya para makaserve siya kung asa siya gi-elect og balik as city mayor sa Davao para makauli siya sa iyang yutang na tawhan. Unya, dito ra dahi gihapon nimo siya ibutang sa duol sa the Netherlands, pastilan. Asa ba nang utokator ni Butuyan? Ano inyo maginang gusto pahawaon des Pilipinas Tatay Digong nga Pilipino man Ang dapat pahawaon din
Oh, kanang wa na may gugmas Pilipinas. Ha? Di man kita makapahawa ang mga nalulong anang druga mga higala nga naunsa ng utok ana mura nag-iligo. Oh, why? Because they are Filipino. Katungod na nga magpuyo right to travel in abroad. Katungod na nato. Oh, asa ta gusto mga higala. So, kani ang doon sa posibilidad ani mga kaigsuonan, makauli na magiging sa Tatay Digong kay wa naman mo object ang prosecution mga higala. So balik na po sa Tatay Digong din na sa City Hall. Kana rong mga buaya din ha sa City Hall. Hinay-hinay na lang mo din pamotos. Na may daghang buaya di gireklamo sa mga negosyante. Gandiag mga buaya. Nga gireklamo sa mga negosyante nga nag-ampo nga muuli makauli sa Tatay Digong. Kana mga buaya diya, gaampo po na nga di na makauli sa Tatay Digong. Kaya kung makauli sa Tatay Digong, habwa gid ang mga buayahan na di na. Swerte na lang mo ang inyong panit, himuon na og lakos. Swerte mo. Kung kanang inyong panit, himuon pa na ni Tatay Digong og lakos. Pero, og di kayo na mahimong lakos, malas na gid kay mo. Diba? Naghaman daw ron yung buaya sa City Hall. Ambot lang unsa ni katinood mga higala. Kay mao man ni reklamo sa daghang mga negosyante. Kanang buaya din ha sa City Hall. Daghang buaya dayron diha. Di man tanan pero daghan-daghan na gyud na sila din ha. Nagpaatik-atik pa nga mga Duterte pero gihimo daw dag eyes and ears didto spikas mga higala. So kung kanos muna'y wa pata makabalo. Pero mato ni Atty. Kaufman, ASAP. Ang sabot-sabot alang ASAP. As soon as possible. Wala naman mga higalay objection. So it is now incumbent upon the ICC judges to make a resolution. Dili man gustoon sa mga ICC judges nga hatagag interim release si Tatay Digong for whatever reason. It could be nga tinuod tong gipambayran sila mga igalag tag 100 million sa tuang gobyerno dinhi. Halin siguro tos bulawan mga igalang duha ka wingban. Pero wa sila'y mahimo because the resolution on the petition filed by the defense mga igala or dependent magbase na sa kining napresentar ngadto sa ilaha. Kung mayingon karon ang prosecution wala may objection ana because all the requirements alang sa interim release are present. Now, i-resolve na sa mga judges subay mga higala sa petition citing that the prosecution has no objection. So mo na may tabo mga higala. Otherwise, ang mga judges kung ilahan ng pugngan nga wa na may objection ang prosecution, mamahimo na silang bias. Dili na pwede. Kaya ang ICC court mga higala is also a court of law. In fact, mo na ilahang claim, global justice. Unya karon makita sa mga tao nga dili nila himuon ang resolution subay sa mga ebidensya o subay sa petition o subay mga higala sa no objection aning prosecution that will favor the former President of the Republic of the Philippines. Sabot pasabot bias sila. Wa na'y mutuo sa ilaha. Daot ang kredibilidad og samot sa ICC. Nga ang ICC di ay pwede dahil gamiton nga instrumento sa pamulitika sa usa ka nasod or ang ICC instrumento mga higala sa pangwarta or extortion activity. Mosamot kasunog mga kaigsunan ang International Criminal Court as far as reputation is concerned. Bawala din ang may tabo. Dapat likayan, no? Tungod kay reputable court of justice man kahana ang ICC. Kaya nag-claim ko na sila nga global justice.
hasta ang dili na membro ilahan ng apilon mga kaigsuunan. Muna perting laguta gyud ni US President Donald Trump nagpangagot sa iyang bag-ang. Nagsulti nga ang US o ang iyang mga allies dili mo submit anang ICC because ICC is not even elected by the people. Mo na rason gyud kanunay ni Trump. They are not elected by the people. They are just a creation of an organization, mga higala, nga dili man po tanang nasod membro. So, mauna nga, easy for Trump to issue kining ban mga kaigsuunan, travel ban, o kanang gitawag natog pagkuan sa ilaha, freeze sa ilahang mga assets. Alright, taon-taon, balik tayo. Manlamang ang pipila ka mga pahinom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Alright, balik ta gala diri sa to panagkuyog sa programa Issue sa Masa. Diri ta gala sa mga latest development sa pagkakaron, no? Dito sa tunga-tungang sidlakan, migawas karon ang mga kabalaka nga basig may tabo na gyud ang ikatulong gubat sa kalibutan. Tagod kay nagiyahay na mga higalag padayag sa ilahang kuan. Kini nga suporta, no, ang pipila ka mga nasod nga dunay katakos mga higala sa kini nga gira. Ang Iran, suportado sa Russia, Pakistan, China, North Korea, Belarus, Lebanon, Yemen, Saudi Arabia o Armenia. Muna nagsuporta karon sa Iran. Ang Israel, mga higala, syempre suportado sa US, UK, France, India, Brazil, Mexico, Azerbaijan, wa pay labot din na may galang North Korea og ang kini nga gitawag natog Japan, no? So mao ni ron ang mga nagpadayag sa ilahang kini mahigalang suporta aning away karon sa Israel og Iran. Ang syudad o kapital sa Iran nga Tehran sunog na mga kaigsuunan tungod kay target sa Israel ang pag-ihaw sa iyahang mga opisyalis sa kining Iran. Pangihawon ang mga opisyalis nila, gubon ang kanang ilaha magalang gihimo nga nuclear weapon o pagtigom
o uranium mga higala nga gamit sa pagmugna og mga nuclear bomb, no? Nga sa survey abot daw o kaya daw makahimo og siyam ka man nuclear bomb ang pag-increase og 60% sa uranium importation sa kining Iran. Samtang ang syudad sa Tel Aviv, no, sa kining Israel mga higala nadugmok pod human nga gipaluparan og dili mo menos sa 150 ka mga ballistic missile. Kaso lang, naay dako nga problema daw karon nga gisagubang ang Iran aning giraha ni. Tungod kay dili tanang Arab countries nagsuporta sa iyaha. Sama mga higala sa Iraq nga giliberate sa US, dili mo suporta sa Iran. Kay hingpit pa po niyang kalaban kaniadto. Ang kini mga higalang Iraq, dili mangulitanan Sunni. Naamanggoy mga Shiite Muslims, naa mga higalay kining gitawag natog unsa pa ning isa ka Arab, basta dili sila pareho mga kaigsunan. Ikaduha, kalaban gyud na nilang Iran, sukad pa kaniadto. Ang Jordan dili pod mga kaigsunan no mo suporta. Unya mao ning mga nasura ni Syria. Mao ni ang mga nasura nga agian mga kaigsuonan sa Iran una sila makalahos sa kini nga Israel. About 150 kilometers ang distansya sa Iran ug Israel. Munang sa opensa maglisod ang kini mga higala nga Iran no pag-maintain. Nya pay gihimo ang Israel nga ila din gihuong ang Iran di ay, no? Gihuong nila ang Iran mga higala na ay mga Mossad dito nga naka-take over sa mga drone. Mao na nga dali kay nila mga higala na balsan ang Iran pag-abot sa kining opensa. Kay naay mga Mossad na di ay nga nakaplastar na nakasulod ng daan dito sa kining Iran. Ang pangutana nganong ingon ana kaluag ang seguridad sa Iran, no? Pag-abot mga higala sa verifikasyon anang ilahang mga kalaban, especially mga Mossads, Iran nila yung naitabo. Daghang mga Arab countries ang wala musuporta sa Iran. Na mismo, ang mga tao, mga higala sa Iran, dili tanan, na ay dako nga grupo nga wala musuporta sa desisyon sa ilahang Pangulo, nga si Ayatollah Khamenei. Wala mo suporta sa iyahang mga desisyon. Tungod kay ang desisyon mga higala sa Iran nakaangkla sa development sa mga armaments, meaning gira. Samtang daghan daw kaayo silang mga tao, mga Iranian, nga naglisod. Malang uban po mga Arab countries, nganong unahon man na nimo, nganong iprayo man na nimong gira, nga daghan mga Iranian din hang naglisod. O kanang imuhang pagsigi og himo din og mga ballistic missile, mga nuclear power kanang plasma weapon, that will only ignite a regional war that will affect also other Arab countries. Muna nga, dili kumbinsido ang daghang mga Arab countries aning gihimo karon ni kimini mga kaigsunan. Wala nga dali ra kasi masudlan, tungod kay hasta ang iyahang mga sakop nga mga Iranian, walay believe sa desisyon mga kaigsunan sa ilahang leader. O yan taon-taon. Ato ni mga higalang hisgutan, uban lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet.
Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Doon na may kalay, 21 minutos, San Kalabay, humanang alas 8 sa buntag. Balik na din sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio sa programang Isyu sa Masa. Sa gapon yung alagad sa kahanginan, June Bersamin. Good morning din na kang Sir Ruel Senior Diaz. Naglanog-lanog ang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio sa may Lumikad Compound. Si Ray Vina Balio Cloma. Ayan, good morning. Ma'am Susan Gadiani. Si again, Netsmion Tanusay, Pibinito, Rini Pibinito, din na sa may Daliao, Turil. No? Kumusta mo din na, mga taga Daliao, Turil. Good morning sa inyo, din ang tanan. And of course, si Mamo Barcelona. Basta daw tugtan og temporary release. Dugay man ni retired court employee man ni si Mamo, basta tugtan daw sa uwis ang temporary release or piyansa, no? But pasabot daw ana, labi nagnan available unya papiyansa, week daw mga higala, week. Although dili na basis, kay ang purpose ana para piyansa lang man for the conviction or acquittal, pero sinyalis na siya, sinyalis na nga week mga higala ang kining kaso. Alright? So, derita, ani karong nahitabo mga kaigsunan sa tunga-tungang sidlakan. Way laing intention kuno ang Israel kundili gub-on ang mga nuclear power mga higala sa kining Iran o pamatyon ning ila ang mga kining mga opisyal nga nagpalisod-lisod but pasabot i-liberate ang Iran mga higala gikan aning diktadorya nga sistema ni
kamini mga higala. No? Siya pa nga ni kamini. Pag-pronounce. Ano man ang pag-pronounce ni Netanyahu? Minaw ko. Kamini. Tungod kay giuna kuno sa Iran ang paghimog mga armas. Inay hatagag katagbawan, kaayuhan ang iyahang mga sakop. Mao nang daghan siyag mga sakop karon, argabyado mga higala aning gihimo karon sa ilahang pangulo. So, layo raman ang Middle East ang tunga-tungang sidlakan. Paunsa nato ni mga higala, unsa may labot nato? Maga, unsay labot nato anang gira karon sa Israel o Iran? Una, maapil ta diha bisag wa tay labot tungod kay naatay mga OFW sa Iran, Israel og mga silingang lugar nga posible mga higalang maapektuhan aning girahan ni, especially kung ma-develop pag yun, di lang unta ang usa ka regional war o worst kung kani maghaling mga higala sa giingong World War III. Muna'y una nga concern nato. Second, ang lana. Ang lana na po. Mumahal na po ni mga higala. Kay gira rito sa tungang sidlakan. Number 1 nato nga source sa ato ang fuel. Tanawan eh. Pila ka adlaw gikan karon. Sutoy na po ni mga higala. Sutoy na po ning lana ni. May lang inyo ang service din na transformer kay hinay ng kaon. Magka-service mo diag size cilindros pertin dako ag habab mga higala na. Di na gyud na makadagan. Di ba? 8 cilindros. Patay mo dia. Transformer. Nindot ng mga transformer. Akong amigo, daghang kay nauyab, naka-service lang transformer mga higala, siya nindot yung transformer. Daghan na gyud na uyab. Wapo ng transformer. Transformer kay gitransform na. Gikag right hand drive, gitransform paingon sa left hand drive. Munang na transformer na. So, buinas daw yung transformer siya. Ang hapon siguro na nag-iya niya kung transformer kani adto, no? Chick boy siguro kayo. Kaya ako karon naggamit ani nga transformer, napalit na ko ni. Daghan jud kay kog nauyab. Uyab panghata ko niya na imong uyab din na. Iatag diri kang kuan. Kang Dodong Itok. Iki Joey Boy, Joselito Maratas. Kay lain ni si Dodong Itok. Bisag patusikan ni mo ayo, wa gyud. Di gyud. Manglingo-lingo ra. Bisag patusikan lagi. Di gyud mga higala mo balos. Pastilan. Alright. There is na una, OFW. Nasayod man ta mga higala nga ang gisaligan na lang sa gobyerno, wa na negosyo, wa na mga higalay kining nga trabaho, therefore wa na buwis. Ang gisaligan na lang gyud nato, wa naman po importation kayo, kaya wa naman nanano mga higala, wa na mga raw mats, mga agricultural product. Imagination na lang man ni Laurel Cho ang kanang daghang tag-ani, pero wa naman gyud. So ang atong gisaligan, ang mga OFW na lang yun mga kaisunan. As far as dollar is concerned, pinaagi sa ilahang mga remittance. Karon, mapiktuhan na po nila ito ang mga OFW, nasayod naman ta, di ba? Tanawa di Sweet Heart, pila ka mga OFW na ang Pilipinas sa tunga-tungang sidlakan. Perting daghana. Daghan kaayo ang mga OFW mga kaisunan. So kung kani sila papauli o nato, wala na'y dalar. Di ba? Wala na tayo dalar. Gikan sa Middle East. Worst, kaya naa sila diri, wapo tayo katang nga trabaho, dugang palas ano na po ni mga higala sa gobyerno nga buktot. Magpasaan na po ang gobyerno og laing problema. Nya nga to ang gobyerno, buktot ng daan. Daro pagpasaan ani. Sila ang dunga
nga palas anunon sa gobyernong Buktots, Pilipinas. Paita. So, musamot mga higala, kapuraot ang ekonomiya sa nasod bisag layo rata sa Middle East. Ikaduha, krudo o gasolina. Lana. Di ba? Parte naghanag sa kinan ni Pilipinas. Mga factories, wapay labot na, mga barko, gipadagan sa fuel. Nakabaw na ta mga bay. Kuya Jerome Muda, good morning din ha. Nakabalo na ta kung sa epekto nini. Although, ang kining gasolina mga higala, dili ni siya appeal sa gikonsidera nato nga basic needs sa tao, pero nahimo siyang basic commodity mga higala. Why? Because of its domino effect. Nga kung musaka ang presyo sa gasolina o krudo, ang tanan mutubo pod mga higala, mga unano lang ang dili mutubo. Diba? Ultimo gulay. Taas na ang pliten, musaka pod na makapangutana. Taon sa nagihugas ni mo animong gulay na gasolina. Tanan musaka. Because of the domino effect mga kaigsuunan. The transportation maunay una nga mapiktuhan nga halos tatanan nanginahanglan man anang transportasyon paunsa nato dalon ang ato ang mga produkto paingon diri sa mga merkado diri mga higalas patag kung wa tay sakyan. Di ba? Wa naman po siguro roy kabayo may gala mapakyaw gikan dito sa kapatagan halimbawa paingon diri sa bangkiruhan. Ug naaman ugaling pila na po'y madala mga higala. So meaning mugamit gyud ta og transportasyon nga nagakaon og gasolina or krudo. So ang tendency din magpasaka po ning transportasyon tungod kay mahal ang gasolina. Instead nga ang pakyawan, ibutang nimo 1.5, wala na nimo mga 1.8 na. Taas na kayo, or 2,000. Para makakop up ni sa overhead expense na mo tungod sa pagsaka sa kining gasolina. No? Now, kung iyon ala ang may tabo, ang kadtopong mga namaligya, mga higala nga ni gamit og transportasyon, magpasaka na po to silang produkto. Ang mga adunay karinderya nga mamalit o gulay, mamalit o lamas, mahal na po ning baligya. Magpasaka na po na sa ilahang baligya na pong sudan din ha. Ang mupalit mga igalang liburer o sudan, magpasaka na po sa bayad sa iyang libur. Mahal na kayo ng paniudto na mo. Mahal na kayo among pamahaw. Mahal ng panihapon. Sakay po ng amuang sweldo. So, tanan na mga higala, mutubo. Tungod sa gitawag na tog domino effect. Unano na lang lagi ang di mutubo mga higala. No? Unano na lang ang di mutubo. Kay numdo man ko aning unano. Nigamit daw siya mga higala ba o kanang bayaran. Nireklamo ang bayaran. Kaya bisya kung saon yun daw niya kupay-kupay mga kaigsuunan, dili man yun daw mudako ang saunano. Nireklamo ang babay, ang sama na oy. Niingon ang buntao ng unano. Ang banlo maya, ka nga unano ko. Dili lang man ang height ang di mo tubo. Hasta man po na di mo tubo. Pero in fairness, naaday mga unano, mga higalang dagko kay bunal. Butak kung saan nakatinuod. Gihimo mga higalang koan, kanang porn actor, unano, kay dako kay bunal. Stilan. Tinuod ba na, DJ Sweetheart? So, tagaan mga higala mutubo, unano na lay di mutubo. So, additional na pod ni mga higala nga palasanon sa mga tao. Unsay himuon sa gobyerno? Ang gobyerno mga higala nga nagsigi og istoryag serbisyo
Ang baba, gabuwa-buwa lang istorya ng pulo nga serbisyo. Ha? Kung sa'y himuon nga serbisyo, ano? Unin sininyo. Sweldo, di po mo tubo. Mao ganina. Dugay kayo ta makahirit anang sweldo og tubo. Oh? Kay, paaboton pang CBE, paaboton pang kontrata, unsa pa'y paaboton pa munindot ang ekonomiya. Wala, pati mga higalang pusuya sa mga mamumuo. Oh. Wa pagir matuman tong 200 pesos daily wage increase ni Tambalos-los mga higala kay na-archive na. So, dinhi na masukod ang istorya sa gobyerno mga higala nga public service. Mosamot na gyud kakutaw ang libog ani ni BBM. Ha? Mosamot na gyud ang kutaw sa libog aning BBM. Magdasok na ng mga OFW diri nga manguli. Magdasok na mga higalang problema sa mapiktuhan aning domino effect sa saka mga higala sa presyo sa gasolina. Sama na, isubsidize sa gobyerno ang gasolina sa mga pampubliko nga mga sakyanan. Like PUJ, mga buses o guban pa, i-subsidize. Asa pa may kwarta sa gobyerno nga wa na may kwarta may higala ang gobyerno. Nahurot naman ito milabang eleksyon pamalit og boto. Nahurot na mag-download mga higala atong panahon sa PI. Oh? Katong People's Initiative. Ha? Ang uban, nahurot na deposito dito sa Hong Kong. Oh? Bagito na bulabog mga higala. So, asa ron mangawat ang gobyerno aron i-address ning problemaha mga higala? Ha? Kaya wala ba ilain ng gihimo ng Congress? Sige lang may galag huna-unag diskarte usahan pag demolish ng kalaban nila sa Politikas 2020. Mare, asam ka kwarta pang suhol. Mare ginahuna-una. Wala na mga higalay pag huna-una kung unsaon pag-address ning ato ang kasamtangang problema o ang mga problema nga posibleng moabot sa ato. Pasalig-saligan ka. Kauman, wa day klaro na ilang pasalig. Wa man day na tudasan ng ilahang mga pasalig, mga higala. Pasaligan ka o daily wage increase 200 pesos. Wa man day tudasan. Pero pasaligan na po ka, himuog balaod, ang 20 pesos matag kilos bugas. Wa man po day na tudasan. Wa man day control ang gobyerno, ana. Pag abot mo, ingnon ka lang, ha. Archive man, wa man mabasa gyud sa third o final reading, nakabsan man sa panahon. Buntis sa pasalig ang mga Pilipino. So siguro karon makarealize ta kung unsa ka importante di ay nga magbatunta og maayo nga leader mga kaigsunan. Ha? Kani ma-realize na nato ni. Daghan naman tatama higala giagian nga mga pagsulay pero wa pagyud ta. Ha? Wa pagyud ta mga higala mutagam. No? Siguro ang uban maingon nga gi-endorse man gud ni Inday nas BBM god, siya na lang man gid unta. Ha? Siguro it happened mga higala for a reason. It happened for a reason. Baga. No. It happened for a reason nganong nahitabo ni. Matod pa sa uban kaning panghitabuan ni mao ni maghimo kanato nga more matured sa pagsabot mga higala sa mga problema. Dili lang ni maghimo natong matured, mo ni maghimo natong tiguang kunot. Tungod sa problema ang gihatag sa ato ang gobyerno nga way kasulbaran mga higala. Sige nang taghuna-huna aning problema. No? Ayan. So, I hope nga kani ma-anticipate na ni sa present administration ning mga problemahan ni tungod sa mga panghitabo karon
dito sa tunga-tungang sidlakan. Ako lang question din nganong kaning Pakistan protege man ni mga higala sa US nilaban naman sa Iran. Despite sa stern warning mga higala sa US that Iran should not use any weapon that will destroy the lives and limbs of the people. Pero wa ta kabalo sa utok lagi. Lahi man po ni sila mga utok mga higala. Ato lang yampo nga dili gyud ni mahimo mga higalang regional war or worst kanang gitawag nato mga higala World War III. Kay kanang war wala gyud mga higalay makaganansiyaan. Gawas lang adto mga namaligyag armas. Wala mga kaigsuonon. Taud-taud atong hisgutan. Kay pertinan daghanang gipang age diri mga higala sa Pilipinas, kita ang record holder sa tibuok Asia Pacific. 550% ang gisaka sa HIV cases din sa Pilipinas. Wa patoy labotong wala mga higala moangkon og mipatimaw ngadto sa tuang mga health authorities. Kuyaw ni, no? Kinahanglan na kita magbitbit permig kondom siguro ani, ha? Taud-taud ato ni Megalay isgutan mo lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa masa. Laro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa Alright, balik na Gala. Dili sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa samtang 41 minutos nang nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na. Again, kang Kuya Jerome Muda. Kay, kisa pa ba ni? Ma'am Susan Gadiani. Si, Kuan. Kining, ko isa nga igrit. No? Si, Ma'am Christine Ampolokyo. Ayan. Thank you so much. Sa tanang mga naminaw na to. Over 90.7 Love Radio. Og dili may kala sa tuaga Facebook page. Ang June Bersamin issue sa masa. Now, can we expect investors? Ani mga panghitabo sa pagkakaroon? Bisag dito na may galas tunga-tungang sidlakan? Di kita maka-expect may gala mga investors na diri sa ato ang nasod Pilipinas. For the very reason, mga kaigsuunan, nga ang possibility for an economic meltdown diri sa Asian countries possibly. Because dependent na mga higala sa supply sa kining lana dito sa tunga-tungang sidlakan. So kung mamahal ang lana mga higala tungod sa gira, mapiktuhan ang ato ang ekonomiya. Pag mapiktuhan ang atong ekonomiya, may lang og simple lang nga epekto. Ang posibilidad nga economic meltdown tungod sa kining gitawag nato domino effect aning hitabo karon. So wala na investor nga magpabuang-buang musugal may galag buo-buo des Pilipinas og negosyo
Ha? Nga ang posibilidad, pagkalugi ra. Di ba? Ikaw karon, negosyante ka. Gikan sa ubang nasod. Nakabalo man ka kung sa dagan sa tuwa ekonomiya dire. We have a very unstable peace and order. We have a very unstable economic, even prior sa gira dito sa tungang sidlakan. We have a problem in drugs. We have a very huge problem in graft and corruption, mga higala. Corrupt ang mga public officials. Wala mapanton mga kaisunan sa ato ang Pangulo. So, napakay huna-huna nga mugambol bukbo diri mga higala og negosyo sa Pilipinas. Mura kag nagkumot sa imuhang nevermind. Anang trabaho ana? Sugal ka nga wa kay klaro nga wa kay dag-anan, di ba? So, ang posible din wala na gyud. Wala na mga higalay mubukbo res Pilipinas unless kung makakita sila mga higala o mga indikasyon nga pwede mamahimong moasenso pa ang ato ang ekonomiya despite ani mga dapang hitabo karon. Pero tungod kay dependent most of our imported oil mga higala gikan gyud dito sa Middle East. Apektado gyud ani. Saka na mga higala, domino effect mo, saka ang gasolina, saka tanan. So, apektado ang mga negosyo. Dili lang unta, pero ang ato ang ginanticipate ni daghang negosyo manarado mga higala kung magdugay ning girahan ni. No? Daghang negosyo ang manarado tungod kay di makaagwanta. Nga way income, ang balayro nun permanenteng dako. Wa pa labot ng mga tigbas mahigala sa mga corrupt public officials. So, mamahimo tang sorry pag-abot sa impeachment, investment. Impeachment naman. Sa investment mga higala, di na lang sa tamaghuna-huna, anak karong panahuna. Tungod sa na-mention na nako, unstable, katag problema diri, unstable ang ato ang ekonomiya, including the peace and order. And kani mga higala mga butanga mao ni mga ginakonsidera kanunay sa mga investor. So kung dili ni siya ma-establish pag-ayo, daw wala mga higalay security ang mga negosyante. Kung dili sila gusto pod nga mag-invest mga higala, unya dili sila secured. Tataod, balik ta kaning mga HIV AIDS isgutan tali malaman pipila ka mapainomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3. And whether short-term period return or not. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Panatawagala din sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Again, Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na o sa iyahang amiga si Edna de los Santos sa May Rizal Extension. Naglanog-lanog din na ang 90.7 Love Radio. Padayon ta mga bay, dirita, aning gilok nga istorya, gilok bagyod ning tinuod. Di ba manindog nga to ang balibo ani? Nga matag adlaw mga higala. Matag adlaw Pilipinas alone. Dunay 57 ka mga kaso sa mga Pilipino ang madetect mga higala nga positive sa HIV AIDS mga bay. Tindaghana. Kita ang record holder sa tibuok Asia Pacific na ata sa 500% sa mga youth o sa kinatibukan 550% mga higala nga giusbaw alang sa tuig 2024. Karon 2025 na ta. That was last year mga kaigsoon. No? So, usa sa mga gi-mention nga hinungdan nga nung misaka ning HIV. Lack of using contraceptives like condom. Si Junior na ansuyan sa HIV kay walay pandong mga higala. O lack of education. Duha. Lack of contraceptives, use of contraceptives, lack of education, no? Lack, kulang sa edukasyon, kulang mga higala sa paggamit sa mga contraceptives. Kaya kung magamit ko daw kag contraceptives, labi na kaning kondom, di daw ka mataptan og HIV. Pero ingon akong amigo nga wa may ayo alimuot man. Alimuot daw. Mao nang nagka-HIV kay mo contaminate man ni mga higala gamit kag needle nga nagamit sa infected, mo gamit ka og tao nga infected or through transmission sa imuhang kanang samad nimo, mo kuan na siya, no? Mo takod pod na siya. So, lack of education, lack of using contraceptives, pero overusing anang mga infected. Mao na hinungdan. Ang anong perting daghana mga higala ang gipang kagid karong panahon. Lang ni simpleng kagid ni. Tulo na gyud ni mga higalang magkumbabit ka anang halayan. Paita, no? Ningon na to mga health expert nga kinahanglan na agi early detection para ma-prevent ang pagkailap. Ang early detection, ang purpose lang din na para ma-prevent, ma-educate ka para di ka makatakod. Pero it doesn't mean nga ang early detection will relieve you from this kind of sickness or virus mga higala. Dili na mawala. Bisan pa, og naatay gibalita niadto bilabayng semana nga ang kining Australia mga kaigsuonan nakadiskubre nagtambal sa HIV. Wa patay siguro makaabot pa nga to ang henerasyon ana nya mahimong available na sa market. Kay taas pa kaayo na nga proseso. Di pag yun ta sigurado makaabot ba na sa Pilipinas, unahon ang Pilipinas. Sige, unahon ta na Pilipinas, eksperimentuhan ta nag-una ani. Muna unahon na to nga market kay patindaghanan na gipang AIDS din na gipang HIV sa Pilipinas. Pangutana na po doon diya, nabay kwarta ay kapalit ang Pilipinas. Wala naman ay kwarta ang Pilipinas, wala naman ay suhoy. Nahurot naman ni Tambalos-losong ni Bongbong Marcos.
patay ka din na og ni Lisa Marcos. Oh. So, kani mga higalang kasuhan ni makapanglimbaw og balaibog ilalibang ka kada adlaw na 57 ka kaso may higala nga ma-detect ang ato ang mga health expert wa pa to ilabot tong wa ma-detect. Ha? Nya lain ni siya. Mura ka og ang imong dagway mura mga higala kanang manok nga gifoul kulira. Oh? Mukuyos ka. Ha? Mangunot ang imong naong. Pagkangilaad yun, ang sakitan eh. Oh? So, kamo din nagpahilom-hilom, basig naa na mo din na inyong tinaguan, ha? I-report dahil na for early detection. No? I-report na ngadto sa hingtungdang ahensya para ma-detect nagsayo, di ka makatakot. Kanang uban din na, mugamit pag silang asawa, nakabalo na sila, ang gipang HIV na sa ilang asawa, nang atakdan, hasta ilang anak, nagka-HIV. Oh, kaya nabuntis mga asawa. Doy. Ha? So, hastang anak, na HIV mga kaigsuunan. Wa naman yun siya kaayuhan daw. Pero niingon ang Australian Health Authority, nga naa sila na-discoveryhan, nga tambal, ani. Oh? May na lang po nang, di na lang po na dalon sa market siguro na, kung tinuod man o galing na, kay musamot ni kadaganing mga burakong nag... Ha? Sige mga higalang o kuan, luib silahang mga asawa, o sige luib silahang bana. Ha? May nang mag-practice na sila og monogamy. No? Practice sila monogamy kay kung naa na po ni tambal daw ning HIV AIDS mga higala, mugara na po na sila din nagpangdidong o pangdidang. Pastilan. Warning din na sa mga taga Boulevard, galanog-lanog daw nga to ang signal din na dapita. Ha? Salamat kaayo ninyo da mga suki natong tigpanubay anang Boulevard. Oh, diha dapita sa may Piapi Trading. Das trading. Dagan ta diag mga listener po sa Trading Boulevard. Mga taga Matina Crossing. Good morning ninyo. Mga taga Arroyo Compound. Mayo nga buntag din ha. Taglita sa inyo ha. So, ayaw gyud kumpiyansa. Ang usa sa mga gisuggest mga higala sa mga legal expert, sexual expert, si pangalan ni medical expert, sexual expert, di sweet na unsa. Ang gisugyot sa mga sexual expert sa mga medical expert, gamit gyud daw og kondom. Or abstinence. Abstinence. Kanang di gyud ka makighilawas. Pwede ba? Hilawas magani daw madre o pari mga higala. Sila pa daw. Wa sila'y commitment ngadto sa Ginoo. Wa sila'y pag-surrender nga gihimo ngadto sa Ginoo. So, di man gyud daw mapungan. Ingon na lang ni mga health expert. Kondom. Katong giingon nila nga tuslok-tuslokon ang puson kay kung sakitan ayaw ipadayon kay naanay gihambin nga kuan kini nga balatian di na sigurado masin unya o giutong-utong lang ang sakit ana unya kahuman na agyo di ay di ba ambot ni sparring didi siga unsa po style ani Umara man siya gamot daw slagnob daw. Niya ang udlot slagnob mo iyang bagnos-bagnos dito sa kuan. Sulod pungot. Lagnob, palaban kag lagnob. Wala na. Di na gyud ka magsilbi pag mataptan ka ni mga higala. Uni pinakadelikado. Perting daghanan ni ron diri sa Pilipinas. Kita ang record holder mga higala. Dili mangon nga kuan. Di ta mantigo manghugas mo ning daghan tag ingon ani nga sakit dili man ni sa hugas mga higala madala, no? Virus man gyud ni. Matod pa nila gikan daw ni sa monkey pero ang uban ningon nga tungod na sa multiple sex partner. Sa kinsa lang mga higala. Sa kinsa lay pares, wa ka kabalog imuhang pares naanay tama.
Patay kang bata ka. Ha? Musta na ba diya si Chief Dante din ha? Oh? Pitok-pitok ng matarong paminaw aning istoryahan eh. Kaingon na yun si Chief Dante ron din di na yun ay tapoy di anak. Ha? Di na yun tapoy di anak. Delikado ang atong lagay anak. Patay kang bata ka, naghanagi pangihid. Lain ni sila kay Imon, tanaw, may gala, mangunot ang naong, uga, murag mulagom. Ha? Murag ka na bang, basta murag lagi ka ng manok nga, foul kulira mga kaigsunan. Oh? Nya, payat na kayo, bukog panit na lang, kay hutdon magkaon mga igala ng iyang lawas, anang kagaw, kanang virus. Oh? Ang tod, wala na. Collapse na imong lungs. Pag collapse sa lungs, goodbye bunot. 6 feet below the ground, permanent sleeping. Paita. So, ingat. No? Kanang inyong mga dayunyor din na, ingati gyud na ninyo nga. Di gyud na maansuyan og HIV AIDS na. Ha? Kaya kung maansuyan na gyud na, wala na gyud tambal. Ayaw mo sagtuo atong ingon nga naay tambal sa Australia kay di pa ta sigurado ato. Istorya pa lang to gikas laboratory. Wala pa to mga higalay kana bang gitawag na to confirmation sa mga health authorities gud mismo para ibaligya na siya kay okay kayo. Una, wa pa pag nila masultig unsay side effect. Ha? Basig ang side effect kung mainom tato, maayo lagi ta sa AIDS lagi pero mabuang pud ta. Di na lang ta mo inom. Lang man, ha? Naayo ang ato ang HIV AIDS pero ang atong utok man po'y nabuang. Kay mo side effect. Na. Ay. Oh, wala ma-mention dito kung say side effect. Importante man na para makapangandam tag unsay side effect mga kaigsunan. Dawa naman tayo oras mga bay, labihan ka paspas man. Ola ta may gala magbulag-bulag karon buntaga. Atong bulawanong pulong. Ang gubat dili mag-ila kung kinsa ang tama. Inay, ang bugtong ilhon niini kung kinsa ang mahibiling buhi. Kailangan pa bang i-memorize siya? The basic. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Manamilit na usab nga na kaninyo ang turumapon. Samang takna, samang istasyon, dinis 90.7 Love Radio. Maayong buntag and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.